Unsa ba yung taon ka to nga? Himo naman na yung pagkaon ng kuwan nga pulutan raman na. Puno lang wait sa laway. Ikaw taliwa na ligo. Ini siya to'y pulutan. Ito'y dinipon yung ko. Okay. Ano kamuta ba? Ito ba? Yay. Ligpo na taligbok ko gaya magsukol-sukol na. Yan na. Aba ba yung bayro mo? One eternity later. Unsa ba yung pulutan na grabe mang hanga na makahang sa among relasyon? Sabi tayo ako as. Lapis mo nawa. Sama sa kabugso niya dili para sa Abe ninyo bay. Sa una, madlok pa ka mong suga. Man o yan, pa. Eh nga no, hindi lang ako ilakos eh. Yan man. Basta, Ikaw ay klaro ni mo bay. Murag uyab ni Richard. Pasa. may paasa. Taka mo lang ko. Iya pa magay-kong malabaw sa kan. Natinga lang ko, ano, iya lang kong gibiyaan. Sa kanunay sakit takot na kay mo hilak. Sa kanunay bilang Ayo. Boss, Oh, ansa man? boss, ngayon ta kong tubig ba? Limpyo na yung tubig. Ay, suma. Sa may pagtanaw ni mo. Di magkakabuta. Isod yun. Uhugaw. Hugasi! Hala. Paghugas naman sa'yo na ako sa akong tiil. Iyay. Ikaw pa kayo nangayo. Ikaw pa mingon og lisod. Kaya iugas oh. Hilasan! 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 Inches later. Tatak. Last. Sige, 1, 2, 3. Haharanahin kita, saan tayo mapunta?